The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone, aniyan usab kita sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry ug we welcome everyone, atong mga subscribers, followers, viewers, fellow believers, atong mga silingan o kadtong maupay pagsugod sa pagsunod ng atong ministry, evangelistic ministry. So, may nito na mong pag-abi-abi kaninyo o magapadayon kita sa atong gisugdan na sa pagtuki bahin sa napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato nga mga magtotoo. Okay? So, saway langan magandam ta sa atong tagsatag sa kakalag, ikaw nga magtotoo, gamita karon ang 1 Juan 1:9 kung gikinahanglan nimo. Apan ikaw nga dili magtotoo, gamita ka na imong kabuton sa pagtuo kang Ginoo Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Busa sugod ta karon. Okay? Okay. Kagahapon naghisgot kita may tungod nitong mga tao nga way kalipay, unhappy people. Kini mga tawa na bisag asa sila mo adto, ilag yung dadon, they take their unhappiness with them. Tinuod na. O wa tay katarungan nga kanang wa tay kalipay. There is no reason to ever be unhappy. Kay ang Dios nagadisinyo ug usa ka malipayong kinabuhi alang kanimo. So, I hope nakaamgo kaniya na kining atong kinabuhi karon is not to be lived apart from Him. Nga way labot ang Dios na kung imo nang suwayan nga kanang kinabuhi ka, if you are trying to have a happy life nga way Dios, then dili ka na mosaler. It won't work. So, klaro kayo nga ang tinubdan sa malungtaron yung kalipay mao kadtong gisulti sa Dios ug ang dalan nga atong subayon. Gusto? Kay ang iyang dalan mao na magatultol ka nato sa pagkaokupado kang Ginoo Jesucristo. Okay, so mao kini nga atong tukbilon karong adlaw, katapusan nga kini nga problem solving nga gisangkap sa Dios alang kanato. Okay, unas tanan. So niata sa problem solving device number 10. Ang pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo. Occupation with Christ na kini. Kining maong dapit nga kita maokupado na ni Ginoong Jesucristo, nagapahimutang sa imong pagpanglantaw o sa tumong sa kinabuhi, objective for life. So itumong ang imong pagtagad nga kang Ginoong Jesucristo o pagtubo diha sa espirituhanon. Grow to spiritual maturity. Nga imong makabot ka ng espirituhanong pagkahamtong. Diya si Hebrehanon 12:2 nagkanayon, fixing our eyes on Jesus Christ, the author and perfecter of faith. Now, kining problem-solving device nga occupation with Christ, nagasugyot kanimo nga imong ibutang ang imong emphasia ngadto sa Dios.
inay ngadtos tao o mga sirkumstansya o sa mga butang. Now, ang imong pakigambitay uban sa Dios, mahimo na kining mas bililhon pa kaysa imong pagpakigambitay sa ubang tao. Life takes on a divine perspective and purpose. Samtang magapabilin kang normal sa uban nga mga aspeto. Galatia 2:20 na kanayon, it is no longer I but Christ in me. Now, ang atong pagkabot ni ining occupation with Christ, pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo, anam-anam kini nga proseso. Samtang ikaw nag-abante sa imong espirituanong pagkinabuhi, ngadto sa espirituanong pagkahamtong. Si Ginoong Jesucristo, mahimo na nga imong kanang labing suod nga higala. He becomes your best friend. Now, sa imong pagsunod sa mando ni Ginoong Jesucristo of unsa to yung mando? Take my yoke and learn from me. Kung imo kining sundon, makaamgo ka nga siya mao ang imong seguridad. So, mangayo kag pagdasig gikan kaniya, you seek encouragement, dili nga gikas mga tao. Kaya ang pulong ni Ginoong Jesucristo mo'y maghatag kanimo og pagsalig og sa husto nga pagtultol direksyon. Diha bitaw sa Proverbio 3:5-6 unsa gisulti diha? Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will make your paths straight. Now, wa may mga limitasyon ngadto sa Dios. There are no limitations nga unsay kanang mabuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Wala. So, kinahanglan nga imong makatunan ang imong pagsalig ngadto kaniya. You must learn to trust Him in good times or in bad times. And then, sunda ang pagpanguo ni Ginoong Jesucristo. Follow Christ, lead. Now, of course, ang 1 Corinto 2:16 nagkanayon nga anaa kita ni una-una ni Ginoong Jesucristo. We have the mind of Christ. Now, kanimo magtotoo, hinumdumi nga si Ginoong Jesucristo sa iyang pag-ani sa una niyang pag-ani, earthly ministry, mibilin siya ni ining template, inunta kanang pattern ba o panigingnan unsaon pagkinabuhi sa Kristohanong panginabuhi. Ang iyang mga huna-huna naipatik o na-preserbar alang kanato diya sa Biblia. So, niya kita'y pangunahuna ni Kristo at our fingertips. Bisa kanusa. So, we have the enabling power sa ministry sa Espiritu Santo to cut us ngadto sa kanang image nga sama kang Ginoong Jesucristo. Kay ang Dios maghimo man og direkta gyud nga demand on our volition nga kita maokupado unta kang Ginoong Jesucristo. Wa gyoy katarungan nga dili kita maokupado kang Kristo. There is no choice, no excuse to not be. Now, the choices we make mao'y magadeterminar sa kinabuhi nga atong kinabuhion. Nga kining maong katapusang problem-solving device, labihas pagka-importante. Pipila lamang ka tao
are loved the way they want to be loved or treated the way they want to be treated. Now, of course, kini nagagikan sa gitawag sa English og unrealistic expectations. Tinuod, dili man kalikayan nga kini ang makahatag ginog kanang frustrated o ang imong dili stable. Now, without doctrinal orientation o ang imong tutok, refocusing away gikan sa imong kaugalingon ug ngadto balik kang Ginoong Kristo, ang kanang imong pagkalig-on sa pagbarog o ang imong pagkakontinto, dili gyud mahitabo. You see, kung wala kay doctrinal orientation, sabot ka. So mo na ang Roma 13:14 na kanayon, put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh, nor fulfill its lust. Now, ang imong pagsulob na kinaiya ni Ginoong Kristo diha kanimo o ikaw okupado na kaniya. It is the same principle. Sama-sama, maura ka ng prinsipyo, ha? Kaya kita, kinahanglan magakinabuhi, sumala sa iyang pagkinabuhi. Pag-una-una, sumala sa iya usab nga giuna-una. It is the choice for developing sa atong personal nga gugma ngadto kang Ginoong Kristo, pinagi sa increase o pagpadaghan sa atong kahibalo o pagkaila kang Ginoong Kristo. Then it is using this virtue nga magadasig sa atong espirituhanong kinabuhi. Efesios 3:19 pod nagkanayon, come to know the love for Christ that goes beyond knowledge, so that you may be filled with the fullness of God. Now, unsa maning fullness of God? Of course, ang atong pagkapuno sa Dios mao ang pagkaokupado nato kang Ginoong Kristo. Pilipos 2:1-2. Therefore, if o kinitinuod, there is any encouragement in Christ, if there is any consolation of love, if there is any fellowship of the Holy Spirit, if any affection and compassion, make my joy complete by being of the same mind, maintaining the same love, united in spirit, intent on one purpose. Now, kining mong pulong sa Dios, nagapakita ka nato kung giunsa o nganong kanang culmination kini mao na ni nagasara sa tanan sa problem-solving devices. Now, tanawa na gud ning mga highlights din Okay? Encouragement and comfort. Diin manigikan. Gikan kini sa personal love ngadto sa Dios. Ang atong kinatasan nga motivational virtue. Sunod, ang pulong nga power. Now, kining power ang gahom, nagagikan kini ug sumikan kini sa atong pagpakig-ambitay uban sa Dios, pinagi sa atong paggamit sa kanang pagsugid sa mga sala, rebound. Unya, kita mapunan sa Espiritu Santo o pagatultulan kita ni ining ministry of the Holy Spirit. Sunod nga pulong, compassion. Well, kung imo mo baron is Binisaya, pagka mapuanguron, di ba? Masinabtanon ka sa ubang tao. Compassion. O kini pinagi sa impersonal love for others. Now, laing pulong, happiness, kalipay. Diyan manin magagikan. Kini nagsumikad sa atong pagdungog o pagsabot,
pagkaton o pagtuman sa pulong sa Dios nga mao na kini ang doctrinal orientation. Sunod nga pulong, thinking. Ang thinking, ang imong pagunahuna sa pangunahuna sa Dios, divine viewpoint, inay ang mga pangunahunang tawhanon. Okay? Sunod nga pulong, united. Kini united, pagkayusan nimo kang Kristo. Kay wa may rasa o kultura o gender distinctions, wala. Dias Galatia 3:26, for you are all sons of God through faith in Christ Jesus. Niya pagilaing pulong, confident. Confident. Ang imong kanang salig, mas sinaligon. Confident in God's plan o sa iyang mga pagsangkap kanatong mga magtutuo. Sunod nga pulong, one purpose. To fulfill ang atong pagtuman sa atong personal sense of destiny. Sunod nga pulong, secure. Pagkasiguro dinhi sa panahon o ngadto na sa eternidad, pinaagi kang Ginoong Jesucristo. All because of God's policy of grace. Sayo naman tanga, ang policy sa Dios, grasya. Ang iyahan ni Satanas, unsa? Dautan, evil. So naatas taliwa, papilion ta unsay buot na itong mudumala sa itong kinabuhi. Ang grasya ba o ang dautan? You see? Filipos 4:7 nagkadayon, the peace of God which surpasses all comprehension will guard your hearts and minds in Christ Jesus. Now, lain nga prinsipyo nga akong ihatag nimo. Ang Kristohanong pagis pagkinabuhi, dili kini kanang pagbuhat-buhat, not activity or kanang pagbuhat lagi. It is conductivity. You see? Kay kita mga transmitter man sa grasya sa Dios. Now, 1 Peter 1:13 nagkanayon, therefore, prepare your minds for action. Be sober and fix your hope completely on the grace to be brought to you at the revelation of Jesus Christ. Now, ang atong pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo, dili ni kanang pagkinabuhi nga murag ingnon ta emotionally charged life. No, dili. It is not acting sweet or avoiding taboos. Dili. Huwag kini magpasabot nga suroy-suroy ka niya mo ingon ka sa imong kanang mga tao diha, brother this or sister that. No. Di na kinahanglan nga unsa magsulom kag bracelet nga nagaingon nga what would Jesus do? Now often kasagaran gyud kining maong mga simptoma kanis pagkamini. These are symptoms of phoniness. Pagka-phony ba? Now, of course, na yung mga tao nga mumuhat niini to impress others. Okay. Ang atong manluluwas did not operate on emotions. Wala. Ingon nga tao, siya mikaton sa pulong sa Dios. Iyang gigamit ang mga pulong siyang amahan, langit ng amahan, o ang ministry sa Espiritu Santo. And this is what we are to do also. Ingon nga mga magtutuo. Si Ginoong Jesucristo, nagasalig lang yun on divine resources, dili mga emosyon. Dili. Di ba niya, ang prinsipyo nga, once nga mugamit kasi mong pagbati, kung bahay na sa espirituanong kinabuhi,
it won't work. You see? It won't work. Now, mando sa Diyos, kanunin natin balik-balik, 2 Peter 3:18, we are to grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Himuha siya nga mao'y subject sa atong concentration. Wala ba'y celebrity? Why athlete o social media influencer? Wala. It is our model for life, si Ginoong Jesucristo. Jesus Christ is our only true role model o celebrity. Philippians 2:5 nakalayon, let this mind be in you that was also in Christ Jesus. Now, ang Biblia nagatudlo kanato bahin ining panghunahuna ni Kristo. Ang Dios na sayod sa imo mga pangutana. He always has. O nadayon siya mga tubag. He has the answers. So the way to find out unsay what Jesus would do, mao ang pagkaton sa doktrina diha sa pulong sa Dios. It fills in the information. Nagahatag kanimo sa iyang plano, nagasangkap ni ining mga problem-solving devices nga gikinahanglan nimo nga to execute aron imo matuman gayud ang iyang plano. Mark 16:15, go therefore and proclaim the good news of the gospel of Jesus Christ. Di man fellow believer, ikaw personal nga tinugyanan ni Ginoong Jesucristo. Yes, you are a personal representative. Ingon nga magtutuo, doon na kay duha ka royal commissions, believer priest o ambassador of Jesus Christ. Just imagine, mauna imong gihuptan karon ingon nga magtutuo. Ingon nga royal priest, harianong pagkapari, ikaw nagarepresentar sa mong kaugalingon ngadto sa tumangan sa Dios. You don't need a human to intervene. Wala, di na kinahanglan. Ang pag-ampo, mao kini ang imong direct line ngadto sa Dios. Direkta. Og ingon sa mga imbahador, ikaw personal na tinugyanan sa Dios. Now, of course, this is dili katuhuan kining maong mga responsibility, di ba? Doon na kay misyon sa pagrepresentar kang Ginoong Jesucristo ngadto sa mga nangalaglag diha sa sala. You must reach out and talk to people. Ano atong dasigon ng atong isig ka magtutuo. Buhato na to kini. Mando kini. Tahas kini. Ingon nga mga magtutuo. Nagahupot kita o nagagunit kita niya ng tulumanon, royal commissions, believer priest o ambassador of Jesus Christ. Now, si Ginoong Jesucristo, ingnon ta magnet. Magnet. Kinahanglan ipataas o iisa siya. Those with positive volition nga kini sila ma-attract ngadto kang Ginoong Jesucristo and pulled in ngadto sa iyang kamatuoran. O kini nang hinahanglan nimo to communicate the gospel. You see? Gikinahanglan ka na. Kay gimanduan ka sa Dios nga mo representar kang Ginoong Jesucristo. This is not a mission just for pastors o mga evangelists. Dili. God is counting on you. Nagkadungog ka. Kanang paabot ka sa Dios nga mubuhat ka niya na. Always be ready sa pagtubag anyone nga mangutan na nimo sa hinungdan
You are confident in your eternal security. See? Mangutan na siya nga nung kanang ligon magyud ang imong pagsalig nga sa imong eternal security. So, ipakita ka na and live with hope in the devil's world. So, gikinahanglan nimo nga ikaw andam nga kanang kukabildo ka kaniya bahin kang Ginoong Jesucristo. And, bantay, it needs to be accurate. Kinahanglang tukma ug wa gyoy sayop. Diya sa 1 Peter 3:15, sanctify Christ as Lord in your hearts, always being ready to make a defense to everyone who asks you to give an account for the hope that is in you, yet with gentleness and reverence. Now, bisag kinsa, matag tao nga imong ihibalag, oportunidad ka na. Well, I don't mean, I witness with my lifestyle. Dili. Nagalikay ka niya na sa imong katungdanan. That is shirking your duty. Ang misyon nimo, paminaw, your mission gikan sa Dios mao ang literal nimong pagpadayag bahin ni Ginoong Jesucristo. Yes, to literally talk about Jesus Christ. God the Holy Spirit mo kanang gamit niya ng imong mga pulong o mubuhat sa iyang buluhaton ngadto kanila. But He, ang Espiritu Santo, only uses what is accurate. Di ba nina? Kadtorang tukma o kanang way sayop mo iyang gamiton. So, gikinahanglan nimo nga imong makatunan ang pulong sa Dios aron ikaw makarepresentar sa imong kaugalingon. You need to know what you're talking about. Okay? Sa laing bahin, ikaw naarabag yun sa full-time Christian service. Now, wala to ni kanang hisguti, taon-taon na. Kitang tanan nga mga magtotoo, we are on full-time Christian service. May sagasag ang lugar nga gibutang sa Dios, tingali janitor, manager, o saka muna ang imong full-time Christian service. Wa man ka i-appoint, you did not appoint yourself. God did. May nag-appoint nimo. Wa ka magasuporta sa imong kaugalingon. Ang Dios ra. Ang imong mga instructions na diha sa Biblia. Instruction manual guna. Inumdumi. Ang imong citizenship mo na ang langit. Your citizenship is in heaven. Naglabay lang ka niining devil's world on the way home. Kasabot ka? Yes. Igo lang tayong labay din eh. Ang imong pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo, mao kini kinalabwang bahandi nga maangkon sa usa ka Kristiyanon. It is available to you. Maangkon kini nimo pinagi sa pagbaton niya ng pangunahuna ni Ginoong Jesucristo. Imo kining mapadayag in the way you think o imong pagkinabuhi sa imong pagkinabuhi o ang imong pagrepresentar kaniya ngadto sa ubang tao. Kining maong problem solving device magatangtang kini sa mga tawahanong mga pangunahuna. It eliminates human viewpoint thinking o nagapadayon kini sa pag-orient nimo, pagpahiluna kanimo away from yourself and
on Jesus Christ. Diha sa 2 Corinthians 4:7, we have this treasure in our earthly bodies, so that the surpassing greatness of the power will be of God and not from ourselves. Now, unsa man tuod ning bahandiya nga gihisgutan? What treasure is the Apostle Paul talking about? Si Apostol Pablo ang nagsulti niini. For God who commanded, light shall shine out of darkness. It is the one who was shown in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ. Now, tinban niya nga si Ginoong Jesucristo mao ang magtutudlo. Ang Biblia nagapadayag niini nganha kanimo. Represent the light. Kinahanglan mo representar ka na sa unsa kanang kahayag and glorify God. Now, Christ in you, the hope of glory. Mo kanang gisulti des Colosas 1:27. O diha sa Judas 1:24-25. To him who is able to keep you from stumbling and to make you stand in the presence of his glory blameless with great joy. To the only God our Savior through Jesus Christ our Lord be glory, majesty, dominion, and authority before all time and now and forever. Now, ang gigpanapos ning atong pagtuon ini, ato namang tandog, we have just touched the surface ni ining napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. Okay? There is much more. Nga pagyoy dagan. O mo'y hinungdan nga, gidasig kamo to get under the ministry sa usa ka well-qualified nga pastor. Kadtong pastor nga makugihon o maduputon sa iyang responsibilidad. Ang nagunag yung responsibilidad sa mga pastor magtutudlo, mao ang pagtuon, pagtudlo. Pagtuon, pagtudlo. Pagtuon, pagtudlo. Study and teach. Study and teach. Mao na. Adlaw-adlaw. Now, kanang imong pastor kon ugaling siya well-qualified, he can teach you accurate details. Kay, by the way, kinigong pagkat-on sa pulong sa Diyos, pagkasama na to kini ang kanabang kanang pakpak baka og sibuyas. There are layers to understanding it. Now, ang solusyon sa matag suliran nga imong atubangon, diha tanan sa Biblia. Now, you know the means to find the answers. Ang Dios naghatag kanimo og abundant nga divine resources nga imong magamit. Kining tanan gibase diha sa gahom sa pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. Ang imong kinabuhi karon nga dili kasagaran, it's a unique life. Di man na ang imong Kristiyanong kinabuhi dili na ordinaryo o dili na kay yano lang, no. Kaning imong kinabuhing Kristiyanon mabulukon o kulbahinam o dili kasagaran. So, ang imong kining maong matang sa pagkinabuhi nga imo karong gipahimuslan, dili nimo magkinabuhi apart from God and His resources. Na kung musuway kag kinabuhi, wala ang Diyos o ang iyang mga tinubdan, iyang mga resources, miserable ka. You will be miserable. Busa, ato tang gihatagag impasiya kini to assure you sa gugma sa Dios nganha kanimo.
iya kang bantayan, iya kang amumahon. He will take care of you. Niining kinabuhi ug hangtod na nidto sa eternidad. Busa saligi siya. Gamita kining mao mga problem solving devices aron imong matukod ang gitawag og flat line diha sa imong kalag o ang imong pagtubo ngadto sa espirituhanong pagkahamtong. Ang Dios nagsaan kanimo daily grace provisions. Busa saligi kanang tanan. Ang Lamentations 3:21-23 nagkadayon, "This I recall to mind, therefore I have confidence. The Lord's mercies never cease. His compassions never fail. They are new every morning. Great is His faithfulness." Ang imong kinabuhi ingon nga Kristohanon dili kasagaran. Ayaw na nakalimti. Ang Diyos na ay plano sa imong kinabuhi to live it. So, magampo ta diha ngadto sa Dios nga you will choose to learn it o tumano nimo kini to His purpose and to your benefit. Yes, 1 Peter 5:6, "Humble yourselves under the mighty hand of God, that He may exalt you at the proper time." Di ninahuman, kining atong pagtuon, bahin niining, mabulukon kayo nga doktrina. God's 10 problem-solving devices. Di man ni ang Juan 16:13, nagkanayon, "He will lead you and guide you into all truth." Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo nining tanan nga among gipahimuslan ang imong kamatuoran nga nagadasig ka na mo, Diyos, sa pagpadayon sa pagsibog ngadto sa unahan. Advance spiritually pinagi sa among ginabuhat agig tuman sa imong mando nga imong patubuon kini among kalag ngadto sa kaybalo grasya o kaybalo kang Ginoong Jesucristo og nga unta kami makapadayon sa among tahas nga royal commissions, that of believer priests and royal ambassadors. Salamat niining among pagtuon sa imong mga pulong, niining imong kamaturan. Salamat sa among pagkikambitay kanimo sa imong mga pulong o nagapasalamat kami niining ministry nga among gisunod. Imuha kini o Dios, dili amo igo lang kami nagatuman sa imong mando aron kami makakabot gayud ni anang dapit nga na kami katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa pagdawat sa mga panalangin nga imong giandam ngadto sa imong mga kaanakan nga nagapadayon, nagmalahutayon sa padayon sa ilang Kristohanong pagtubo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.